Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Nasa kanin. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsulo sa kita sa atong mga kasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios, makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon. Nagalabas og takuya. Sa una, sa pulong, sa buhat. Ug sa wala pagbuhat, sa kinanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon da kita sa Dios, makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadoon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadai saya mga tao, dinig sa iyuta. Ginoon, is langit ng hari, is tamahan makagagawad sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kani mo. Nagkatay kami kanino, tulog sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong isang Kristo, bukong anak sa Ama. Ginoong Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa amahan, dawata ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang sandos, ikaw lamang Ginoo. Ikaw lamang labing halang Ginoo, Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos ka Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Ginoo, bag-uha dinhi sa imong simbahan, ang Espiritu nga imong gipatuhok, diha kang San Agustin imong obispo, aron sa mapuno na kami sa maong Espiritu, o haon unta kami kanimo lamang, ang tuburan sa kinaadman, o pangitaon ikaw namo, ang tinubdan sa gugma, sa kahitasan, kiniamong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagmatinud-anon sila sa gipanudlo sa apostoles, sa katilingbanong pagkinabuhi o pag-inambitay, sa kasaulugan sa pagpikas-pikas sa pan o sa mga pag-ampo. Nihugpa sa tibuok katawhan ang balaang kahadlok tungod sa daghang katingalahan og milagrosong tilimadon nga gihimo sa apostoles. Karon ang tanang matuhuon naghiusa pagpuyo og naginambitay sa kabtangan. Gibaligya nila ang tanang kabtangan ug ang tanan nga ilaha. Ang abot giapud-apud sa uban sumala sa panginahanglan. Matag adlaw nagtigom sila sa templo. Nagpikas-pikas sila sa pan sa ilang mga balay ug naginambitay sa pagkaon sa dakong kalipay ug kayano sa kasing-kasing. Nagdaig sila sa Dios ug nagustuhan sila sa katawhan. Matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang gidaghanon sa naluwas. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Diyos. Bulahan ng tao nga nagpuyo sa imong puloy anan, o Ginoo. Bulahan ng tao nga nagpuyo sa imong puloy anan, o pagkatahom sa imong uloy anan, o Ginoo nga labing gamhanan, nangandoy ang akong kalag, o Ginoo, gihidlaw gani sa mga hawanan mo. Bulahan ng tao na nagpuyo sa iyong puloy anan, o Ginoo. Nagsinggit ang kasing-kasing ug lawas sa buhi kong Diyos ang Ginoo. Bisan gitngit may balay ug ang sayaw may salags, sa mabutangan sa mga piso sa imong altar, o Ginoo. Sa kahitasan na kong hari ug akong Diyos. Bulahan ng tao na nagpuyo sa imong puloy anan, o Ginoo. Kamalipayon sa nagpuyo
sa imong balay. Nag-awit sila nimo pagdaig kanunay. Tan-awa ang naong sa imong hinilugan. Bulahan ang tao nga nagpuyo sa imong puloy anan. O Ginoo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Akong hinigugma, atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, ang naghukom sa mga buhi ug patay, ug sa akong paglaom sa iyang pag-abot ug paghari, nag-aghat ako. Iwali ang pulong sa tanang panahon sa pagtuki, pagsaway, pagbadlong o pagmaymay kanunay uban sa pailob ug sa maayong pagtulunan. Umaabot ang panahon nga ang mga tao dili na maminaw sa tarong nga pagtulunan. Hinulua, mangatol ang ilang dalunggan sa pagpaminaw sa kabag-uhan. Mangitag daghang magtutudlo nga makatagbaw sa kaulag, sumala sa ilang gusto. Isalikway nila ang kamatuuran ug mudangop sa mga tumutungo ug minamao-mao. Magmaampingon ka ug magmainagtusong muhatag sa kaugalingon sa pagwali sa ebanghelyo. Tumana ang imong ministeryo. Ug ako, maabot na ang panahon nga ihalad og patyon ko. Nakigbisog ko sa maayong pakigbisog. Nahuman ko na ang lumba. Nagmakanunayon ko sa pagtuo. Karon gihan-ay na ang purong-purong nga giganti kanako sa Ginoo. Ang tarong nga maghuhukom anang adlawa. Dili lang kanako kundili sa naghidlaw sa mahimayaon niyang pag-abot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagahatag og kaluwasan, dalay gud siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Sa kanunay pagdaygon ang Hari o Diyos, Amahan o Anak o Espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, maana sa kanimo. kinutlugi ka sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus, sapagkat tinuod, sultihan ko kamo. Ako ang magbalantay sa mga karnero. Mga kawatan ug tulisan ang nag-una nako. Hinunua, wala sila pamatia sa mga karnero. Ako ang pultahan. Ang muagi na ako maluwas. Makasulod gawas siya sa iyang gusto ug makakaon. Ang kawatan, muabot aron pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mihanhi ko, aron makabaton silag kinabuhi, kinabuhing madagayaon.
Ako ang maayong magbalantay nga nagtahan sa kinabuhi alang sa mga karnero. Dahil sa sinuhulan, sa dili magbalantay, o sa wala man nag-iya sa karnero. Inikakita niya sa lobo nga nagpaingon, biyaan niya ang mga karnero. Unya, tukbon ni sa lobo o pagkatagon. Sanggit sinuhulan lang siya, wala niya mahala ang mga karnero. Ako ang maayong magbalantay. Nakaila ko sa akua, ug ang akua nakaila na ako. Sa mga ang amahan nakaila na ako, nakailapod ko sa amahan. Tugunini, gitugyan ko ang akong kinabuhi alang sa mga karnero. Adun ako'y ubang karnero nga dili sakop nining torila. Kinahanglang dadon ko sila, ug mamati sila sa akong tingog. Sa ingon, mausa lang unya katoril ug usa ka magbalantay. Nahigugman ako ang amahan, kay andam man ko sa pagtahan sa akong kinabuhi aron maangkog balik. Walay mokuha niini nako. Ako ning gitanyag sa kaugalingong kabubuton. Makatugyan o makakuha ko inigbalik. Nadawat nako sa akong amahan ang maong panawagan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ko ikaw, O Kristo. Pagpabilin sa pagtindog. Para sa itong mga pilgrims nga ni aron dinhi nga wa makailan nako, kanihi obispo auxiliar ko dinhi sa Sugbo. Ya Sugboanon gyud ko. Lumad Talisaynon. Apan karon tuan ako ma-destino sa Diocese of Prosperidad. Bag-o na nga nahimugso nga diocese o sa katuig pamikapin sa among pagka-diocese. Naana nahimutang sa Agusan del Sur o ang tibuok Agusan del Sur mao nay gitawag og Diocese of Prosperidad. Naanhi ko una sa tanan tungod sa pagdapit, no? Pagdapit sa pundok sa Nuestra Señora de la Consolación, no? Sa Cofradia de la Nuestra de la Consolación y Korea. Mao nang salamat. Asa man ni sila? Panindog mo palihog bi, nagdapit na ako. Ay naman, tuwara sila na. Nag-blue, nagbakos og itom. So, salamat sa inyong pagdapit. So, masibang bakpak alang nila. Pinaagi sab ni Sis Lorraine, no? Abiliana Kabati. So, atong hisgutan unya, no? Kinsa ni ang mahal nga birhen nga atong gidebosyonan, si San Agustin o kini mga pari nga Agustino. So, ilahang spiritual director sa Cofradia, si Father Cyril. No, niya iyang apelyido Tagalog, pero Bisaya ni siya. Ha? Tagalog iyang apelyido. So, mga pari nga sa taga Prosperidad, Father Jongjong, Father Kim, tuan ni masign dito pero taga Sugbo. Ako ning gibit-bit gida dito. Unya si Father Ben, no? So nakaila nakaita nila ni Father Ben ilabi na. So mao na nga ni ata pagpadayon sa novena, pagpasidungog nato sa mahal nga Birhen sa Konsolasyon. Usa ka higayon ana sa ditong nakasuroy ko sa Amerika, gipalitan ko bakos sa pari nga akong higala. Unya kay nindot nga bakos, may kantidad, di alipay rapod ko, nakaangkon sa mga bakos, ako dahil gisulob. Pag sulob na ko, di naman na mahulbot, bisag unsaon na ko. Naa siya'y lock,
nga wa ko kasuway pagyud sa maong klases bakos nga nihugot man akong giduot ni samot kahugot. Ang problema kay kaihion ra ba ko, di na maabli. Kung saon ko man mura mag na priso na hiyon ko anis kong bakos. Unya mo nang dugay jo kay ko nakatangtang. Ang nahitabo, call a friend. Nanawag ko kay pari nga batanon, ingon siya picture ang bakos. Labi na tong night tag niya ba, namay ngaan pa dito. Picture, iyang gigugol how to open the buckle no, of that belt. Mao na nga, nara di ay, iya kong giingnan, nasakpan ako, lahi sab. Ang sagas bakos nga sa mga laki, murag na birahon di sa ilawom, mo loosen. Kato kay muhugot pa ko lahi-lahi yun. Mao na nga, nasakpan, hay, nakaginhawa ko. Nakaginhawa ko. So, salamat, no? Nakaangkon ko sa bakos niya, nakabuhi ras maong bakos. Hisgot ko ining bakos, tungod kay, dako kay ning kalambigitan sa debosyon, ngadto sa Mahal nga Birhen de la Consolacion. Sa higayon nga, ang inahan ni San Agustin, nagkaproblema kaayo niya, kay lagi sa wap-an ni siya magbag-o, badlongon biya ni si Agustin sa iyang pagkabata o pagkabatanon. Mao nga sigig yung ampo si Santa Monica for his conversion. Unya, dili lang pag-ampo, giubanan yung luha ni Santa Monica. Gipiestahan biya nato siya kagahapon. Nga mausab gyud ang iyang anak. Gani, gipasaligan Santa Monica, way luha sa inahan nga nagampo alang sa anak nga mutipas sa mata sa Ginoo. Giingnan siya sa obispo. Kamo mga inahan nga nagampo sa inyong anak, nga kinasing-kasing gyud dunggon sa Dios. Mao nga taliwala sa iyang kasubo, kay lagi gusto niyang mausab ang iyang anak. Nakita niya sa pananawon. Pinaagi sa pananawon, nagpakita ang Birhen. O gitunulan siya leather black belt. Na ay bakos, gitunol ngadto niya. O kining maong bakos, magpahinumdom kaniya sa mahal nga Birhen, sa iyang kanunay pag-uban kaniya, labi na diha siya mga kasakit. Nga naara ang mahal nga Birhen, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Kabahin sa imong anak, sige lang, naara ko uban nimo. O niya nagpahinumdom sa presensya sa Birhen o sa iyang kanunay panabang. Sangpit lang. Mao nga ang maong bakos, mo'y naghatag niyag kahupayan. Kalig-on sa iyang pagtuo nga magpadayon siya, kay mao kini naghatag kaniyag paglaom. Kay sa higayon nga mapahinumduman siya sa maong pagpakita sa mahal nga Birhen pinagis pananawon, mapahinumduman siya nga ang mahal nga Birhen magtabang raniya. Nga naa kanunay ang mahal nga Birhen, mao nga mahupay siya. Mao nang gitawag siya Birhen de la Consolacion, Birhen nga maghuhupay. Mao nga ang atong tema sa atong pagsaulog sa iyang kapiestahan, called and consoled with Mary. Nga gitawag ta sa Dios uban ni Maria, og uban ni Maria hupayon kita. Sa unsa may atong kabugat kaguol, aron makatuman kita sa tawag sa Dios kanato, called and consoled with Mary. So, tinuod naa ng kalisod kabugat, pero kung naa ang mahal nga Birhen, tudluan taniya nga mapagaan ang tanan sa iyang presensya, sa iyang panigingnan, ato siyang sundon. Tungod kay nganuman, pagbuot man gud ni sa Ginoo nga usahay, tagaan tagkalisod.
Kay makatabang man na nato, makapaligon sa atong pagtuo, makapabaid sa atong mga hiyas, makatabang kana kanato. Mao nga gitugot sa Dios nga tagaan tagkalisod, apan kun mabugatan ta, ayaw kahadlok kay naara ang mahal nga Birhen Maria. Mao na nga ang mahal nga Birhen mo pahinumdom nato, padayon pagpaminaw sa pulong sa Dios, kay niingon si Jesus sa Ebanghelyo karon, ako ang maayong magbalantay. Ang akong mga karnero nakaila kanako og maminaw kanako. Maminaw kanako. Kita usab maminaw sa atong magbalantay. Siya maminaw nato, kita sab maminaw niya. Mao na nga maminaw gay taniya, magiyahan gyud ta. Si Maria mo atong perfect example ni anang giingon nato nga maminaw niya. Mao nga niingon ang mahal nga Birhen, bisan unsay isulti sa akong anak, paminawa siya. Ang mahal nga Birhen maoy mo pahinumdom nato, lisod ang mga pagtulunan sa akong anak pero ayaw kahadlok. Mao nga ang mga pari nga Agustino, lisod kaayo ang mga giingon nila kining gibuhat nga the rule, no? Si San Agustin nahimog balaod, diin mo ilang tamdan sa ilang community life. Apan tinuod lisod, apan natuman nila tungod kay naa ang mahal nga Birhen. Gitudluan sila ni San Agustin kay si Santa Ana misulti sa anak nga si Agustin. Sa dihang nakonberter na si Agustin, na usab na niya si Agustin na himong pari, nagtukod og pundok sa kaparian, mao na naging Order of Saint Augustine, mao na ni sila. Mao nang gitudluan sad sila ni San Agustin pagdebosyon ni Santa Maria sa Konsolasyon. Gipahinumduman sila nga naara ang mahal nga Birhen, mutabang kanato sa atong kalisod, di ta pasagdan. Mao nga hangtod karon ni kuyanap ang debosyon pinaagi sa mga pari nga Agustino. Gitudluan ta nila og mauni nga sama nila nga nakatuman sa ilang mga balaod, kita usab sa mga balaod sa Dios o sa mga pagtulunan sa Dios kanato makatuman lagi ta. Mao na nga tudluan ta pinaagi ni San Agustin, tinuod na sipiat man ta na ay mga kapakyasan nato, na ay mga nasipyata, nakasa tingalita, na ay mga kapildihan nato sa kaniadto, kapakyasan. Pero si San Agustin nagtudlo kanato. Siya nga masaligon sa Dios pinaagi sa mahal nga Birhen, ingon siya, ang kanang inyong kaniadto, live your past to the mercy of God. Ang kaluoy na sa Dios mo'y bahala atong mga kaniadto. Unya ang umaabot, ingon siya, entrust your future to the providence of God. Na ay Dios ayaw kahadlok sa umaabot og magkinaunsa. Ang nindot mo nga live the present with God's love or in God's love. Iuban ang Dios karon pinaagi sa imong pagkamahigugmaon. Mao na nga ayaw kahadlok sa umaabot og sa nang labay na puy ang karon uban sa gugma sa Dios. Magsigi kag hunahuna sa imuhang unahan nga mahadlok kag maunsa na ni unsay mga resulta ining kalisdanan, mag-anxiety ka. Naminaw mo? O mag-anxiety ka. Magsigi kag hunahuna sa kanang kaniadto, magsigi ka gunahunas ng labay na, magdepresyon ka. Ay naminaw mo? Ay na, magunahunas kaniadto. Nang labay na. Ya, maghunahunas ka sa kabugat sa imong mga problema karon, mas stress ka. Ay naminaw mo? Mas stress man ka. Sus, paitaw yan. Mao na nga,
leave it, no? Ug unsa man ang umabot to the mercy or to the providence of God. Naay Dios karon puy ang gugma sa Dios. Unya kanang kamaotang mo salig mao na nga ang mahal nga birhen kun mao man ni ang nahitabo mao na nga even there at the foot of the cross she was there. What happened to her? She was standing. She remained standing before his own son, there crucified, hanging on the cross. Mao na nga bisag na ang iyang anak nagsyagit nagpigot sa kasakit kalisod, pero wa gyud malupog ang mahal nga birhen. No, nakabarog gyud siya, wa siya mamalikas, wa siya mamasangil, giunsa niya ko nakuha man tani manghilabot ninyo, inyo maning gilansang niya, wa siya magminatay, nagsakit-sakit, hilom siya, iyang giagwanta ang tanang kasakit diri sa iyang kasing-kasing. Kay ang tanan iyang gidawat, nga mao kini ang kabubuton sa Dios diri kaniya. Mao kini ang pagbuot sa iyang anak, nga anha siya diha. Mao na nga bisan taliwala sa kasakit, wa siya malupog. Mao na nga duol sa mahal nga birhen ug naa kay mga kalisod. Mao na nga naatoy inahan ni duol nako o dili kay ni duol, nagpamisa gid siya kay lagi ang iyahang anak bugtong pinangayo niya. Ya arang-arang man sila, nag-edad og 18 ilang anak gipalitan og auto. Sa dihang gipalitag auto, nag-drive ilang anak, nabangga, namatay. Puwerteng hilak yun nila. Pinangayo sa ilang pagpangga, gipalitag auto, tinuod ni nga istorya, namatay. Mao na nga wagid sila ka-recover pila na katuig sa ilang kaguol. Ang ako rag yung sulti nila, tinuod man, di mo kasabot nganong ni unag kamatay ning inyong anak. Nga unta kamoy una kay mga idaran mo. Pero ang inyong anak mo'y naguna, pero tanawa ang mahal nga birhen. Ang iyang anak mo'y nagunag kamatay niya. Mao na nga grabe sad ang kasakit sa mahal nga birhen. Mao na nga duol kamo kaniya aron kamo hupayon. Mao na nga ko duol sa mahal nga birhen. Iyatang lipayon. So mao kini ang atong tawag, we are all called by God to console other people who are in grief. Sila nga nagmasulubon in town, ha? So daghan kayron sa ato mga kaigsunan nga nagsubo, nga nagdepresyon, na kunsa diha, na mga anxiety, duulo nato, dad-o nato ang mahal nga birhen ngadto kanila. Nga unta pinaagi sa mahal nga birhen hupayon sila sa ilahang kaguol. No? Nga hupayon sila sa tinubdan gyud sa kalipay nga mao ang Dios nga da sa mahal nga birhen. Nga mo'y kanunay gipaambit sa mahal nga birhen. Karon bitaw niya ko sa inyong atubangan ang akong amahan na taon sa punerarya namatay, no? Pero unsaon taman mao man ni akong trabaho nga way makansilar nga mga unsa nato dinhi, no? Commitment. So wala ko'y inahan ang akong kalipay, ang akong amahan nga bisan in taon og tiguang na, masakito na, aw iniguli na ko, mara sa akong kahupayan nga naa akong amahan. Niabot na manggis punto nga may edad na, 87 anyos. Ang ako rag yung pangayo sa Ginoo, mahal nga birhen, tabangi ko, kung kuhaon man nimo, kuhaa sa higayon nga, kanang dili ko maglisod, maandam ko, unya, di sa hectic akong schedule, ma-free ra ko pag unsa din na asikaso. So mao nay nahitabo, gikuha siya atong August 26, naahaya aron sa Imos, St. Peter, ilubong pa na September 3. Mo nang gibiyaan sa nako sa tatay dito, diha sa Katay, no? Kay magmisa sa ako diri. So gool, no? Wag tangan tag-amahan, ya labi na namo wa taon mi asawa, o mi anak. Ang among kalipay taon, ang among ginikanan, biyaan sa ginikanan, wala na. So mao na nga, sige lang, unsaon taman mao maning kinabuhi. Pero dili ta magpapildi sa kaguol, kalisod, kabugat sa kinabuhi. Musalig lang ta sa mahal nga birhen na ang iyahang bakos, no? Gipakita si Santa Monica. Nga mao nga murag magpahinumdom kanato mga Sugboanon sa mga binisaya nga panultihon, hinugtanay sa bakos. Hinugtanay sa bakos. Bahalag magkinaunsa
kami sa seminaryo, ingnon jud mi ana nga Brad, so sa seminaryo pa, ayaw gyud mo patintal, pahugti gyud ang inyong bakos. Hugtan gyud ang bakos. So hinugtanay gyud na sa bakos aron gyud ta makadayon sa langit. Ipasabot maghinugtanay gyud, magmahugtanon gyud sa pagtuo uban sa mahal nga Birhen Maria, called and consoled with Mary. Amen. Viva Birhen sa Konsolasyon! Masibang pakpak sa mahal nga Birhen sa Konsolasyon. Nagatuwa ko sa Diyos nga mahal. Magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o yuta. O kang Kristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sogo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulong nga adlaw na banhaw. Pisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong malipayong pagsaulog karon ining pangilin ni San Agustin. Pangayoon nato sa Dios ang grasya nga mahimo kining kasaulugan isip pagdapit alang sa pagbag-o o sa pagsunod sa panig-ingna ni San Agustin. Ang ato karong mga pangamuyo atong dadon sa Dios uban sa mahal nga Birhen sa Konsolasyon. Diha sa atong pagsangpit sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, nga maoy atong inahan, nga nagligunon unta siya sa Ginoo, diha sa maayong pagtulunan, o nga magkahiusa ang tanang magtotoo, diha sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa atong gobyerno, nga moalagad unta sila uban ang kaisog ug ang dungog aron ang ilang mga sakop mabuhi diha sa kalinaw katarong ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabahin sa order ni San Agustin nga makapaymot unta sa Ginoo ang ilang mga buhat nga apostolikanhon o nga ilang mapapangandoy sa Dios mugamot o mulambo pinaagi sa ilang pag-ampo sakripisyo ug pagkinabuhi nga nagkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa dugang pangbukasyon sa pamilyang Agustinhon, nga ang Espiritu Santo magdasig unta sa daghan pang batanon, aron mamati sila sa tawag sa Dios, alang sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ug alang sa mahigugmaong pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom dinhi karon nga ang gugma nga nagdilaab sa kasing-kasing ni San Agustin musalamin unta sa atong kaugalingong panaw sa kinabuhi ngadto sa Dios nga mao lamang ang makahatag og kapahulayan ug kalinaw sa atong mga kasing-kasing nga dili mahimutang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Diyos, among amahan, pinagi sa mga hiyas o panig-ingna ni San Agustin, makabaton unta kami sa tiunay nga pag-alagad kanimo. Ikaw nga mo'y tinubdan sa among kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut
Ano sa pagdahi pagimaya sa iyang ganan, ano sa pagkapasulanas tibuok ngayong santos na simbahan. Sa pagsaulog namo sandumanan sa among kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron kining sakramento sa gugma, mahimo alang kanamo nga timaan, sa kahiusa ug bugko sa gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Maunang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataro. Angay og matarong gayod, sibo og makaluwas nga kami sa kanunay og sa tanang dapit. Magpasalamat og magdaig kanimo Amahan. Magagagahom sa tanan ug walay kinutubang Dios, nining pangili ni San Agustin. Ang iyang kinabuhi usa ka makanunayong pagpangita aron pag-ilakan nimo og sa pagkakaplag kanimo, sa pagpangita pa gihapon kanimo uban sa labihang paghigugma. Iyang gilamdagan ang simbahan sa iyang pagtulunan. Tinuod sa gugma alang kanimo og sa kadasig alang sa imong himaya. Mitukod siya og mga katilingban sa mga relihiyoso nga naglaraw sa hiya sa pag-inambitay sa tanang butang. Sa walay pagkakapoy, gisangyaw niya ang maayong balita sa kaluwasan. Pinagi sa pagwali o pagsulat. Gipalambo niya ang panaghiusa o ang kadait. Sa ingon, gialimahan niya ang pag-inigsuunay sa simbahan. Ugbo sa uban sa mga anghel o mga arkanghel, o sa tibuok panon sa mga santo sa langit, nagaawit kami sa imno sa pagingon. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Daygulo na nag-aanagi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunahay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanakay, si Kristo mo balik na langit. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ni Ruben nga mo'y nangulo ni ining Eucharistia, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Hinumdumi usab ang mamahigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos San Agustin. Nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amoy kong daigon, amoy kong imayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ha kanimo makagagahom nga man, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon,
sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang yakong ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanak sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsunay. Panagdait manakan ninyong tanan. Kudaro sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kudaro sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Haktagi kami sa kaligtaan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, kapani pangulong mo lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga magsantos unta kanamo ang among pagtambong sa bangkete ni Kristo, aron sa pagahimo namo ngayang mga bahin, mahimo kaming sama kaniyang among gikalawat, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanak sa kanimo.
manalangin kaninyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva San Agustin sa Hippo! Viva Birhen sa Konsolasyon! Tu Maria,